gabi sa tanan. Ako nagabi-abi alang sa atong tanan nga nagasunod sa atong programa My Journey with God. Atong pasalamatan ang Dios una bes tungod sa kagayunan din siya naghatag kanato niining maong panahon sa pagtuon sa iyang mga pulong, mga bililhon nga mga topiko nga naas kasulatan. Taas-taas ng mga panahon, mga kagalaan din kita nakahimos pakiguban niining atong programa. Gani niining kagabion uban ni ako kaninyo, niining atong pagtuon sa pinasahi nga mga suhito bahin sa pagkatinugyanan. Una sa tanan, akong gipasalamatan ang mga paminaw diha pinagi sa ato karon nga GSAT sa ato ang channel 37, ang atong Hope channel, o ang katong nagsunod pinagi sa Facebook, ang sa YouTube o sa radio stations all throughout Mindanao. So, ako nag-abi-abi sa tanan nga mga membro sa iglesia sa tibuok, of course, South Philippines. O particularmente ngadto sa mga missions and conferences, diin naghayos na gayod ang ato puwersa, abilidad, panahon, o ato ingunta resources para nining atong buluhaton sa My Journey with God. 40 ka mga gabi din, magatuon kita solely sa pulong sa Dios. So walay paglangay-langay, mga kahigalaan. Ako nang nasambit ng atong tunan sa 5 ka gabi mao ang may tungod sa pagkatinugyanan. Una, pagkatinugyanan sa panahon. Ug sunod niini mao ang pagkatinugyanan sa talento. Ug ang ikatulo nga gabi mao ang pagtuon nato sa pagkatinugyanan sa lawas. Ug ang ikopat mao ang pagkatinugyanan diha sa kamaturan. Ug ang katapusan mao ang pagkatinugyanan sa salapi. Ato ni isa-isahon o ako kamong hangyoon nga dili nato lakangan ang atong pagtuon sa mga topiko nga ato pagatun-an. Aron sa ingon ni ana, mahimo usab nga mabug-os ang ato pagtuon bay tungod sa pagkatinugyanan. So sa dili pa kita musugod sa unang bahin sa pagkatinugyanan diha sa panahon, gusto nako hatagag pagtagad ang bahin sa kaning pagpasantop sa pagkatinugyanan sa tao. Ngano nga ang tao mag-ilaba sa iyang kinabuhi nga siya tinugyanan lamang nining atong panahon karon? Tinugyanan lamang siya sa mabutang nga naa diri sa yuta, o ang tao usahay mo singgit nga siya tag-iyas tanang butang o walay bisan kinsa nga pwede nga mo gapos kaniya o muhatag kaniya mga restrictions. Balik kita sa Biblia, mga kahigalaan. Tungod kay maula ni ang atong manual nga din atong mabasihan ang mapagtulunan nga maghatag kanato sa lamdag, sa kaalam, dili nga iyas kalibutan, apan kaalam maghatod kanato sa pag-ila sa tinuod nato nga tinubdanan o sinugdanan o pag-ila kinsa ang nagtuga sa tao. Balik sa Genesis 1:26 ato masabtan. Sa unsa gihatagan ang tao sa pagdumala sa tapos paglalang sa tanang butang. Mao nay unang pangutana nato. Sa unsa nga ang tao gihatagan sa pagdumala tapos nga ang tao gilalang. Genesis 1:26. Klaro og tataw maghatag kanato sa tubag. Og miingon ang Dios, buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato. Og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibuok nga yuta, og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Gani, atong masabtan nga ang Dios tag-iya sa tanang butang. Sa tanang butang, iya sa Dios. Si David nagpamatuod sa Salmo 24, versikulo 1. Siya maingon, ang yuta iya ni Jehova, ug sila
nga nagpuyo niini. Walay ato, mga kagalaan. Ang atong kinabuhi, iya sa Dios ni. Kita, atong sabton, nga gihatagan lamang sa katungod nga gitugyanan kita niya. Atong timan-an kanunay, gisalig sa Ginoo ang pagdumala sa mabutang sayuta sa tao. Ang Genesis 2:15 miingon, o gikuha ni Hiuba nga Dios ang tao o gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon o iyang bantayan. Higala, wala ta mitungha sa kalibutan sa atong kaugalingon lamang nga kabubuton. Ang Dios mooy nag-umol kanato. Gikan sa taguangkan sa atong inahan, migawas kita, unya, gihatagan kita sa katungod sa Dios sa pagpuyo ni kalibutan. Apan aduna kita mga bulaton. Kikinahanglan nga ang tao bulihok siya sa pag-atiman o iyang bantayan ang mabutang nga gipiyal kaniya. Gani, tungod niini mga kahigalaan, dinhi usab gihatag sa Dios ang kapangakuhan pagkatinugyanan sa tao diha sa panahon. Ang pagkatinugyanan atong nasabtan nga kini responsibilidad sa tao alang sa paggamit sa tanan nga gisalig kaniya sa Dios. Sama sa kinabuhi, pisikal nga pagkatao, panahon, talento o abilidad, material nga mga kabtangan o mga kagayunan nga makaserbisyo ngadto sa uban. O dili lang niya na, aduna usab siya kapangakuhan katungod nga ikiyal ngadto kaniya ngadto sa Dios ang pagpahat sa iyang nahibalan sa kamatuoran. So niini nga pagpasantop ang tao igsoon dili magkinabuhi independente lang sa iyang kaugalingon. Apan ikinahanglan niya tumanon ang mga gihatag sa Dios kaniya nga mga responsibilidad. So niini atong masabtan ang patukuranan nga ang panahon gasa sa Dios. Yatagan kitag panahon kay kini gasa ngadto sa tao gikan sa iyahang labaw magbubuhat. O ang panahon alang sa atong Ginoo bililhon kini matagutlo. O kinahanglan nga moresponde kita alang sa kahimutan ngadto sa naghatag kanato niini. Ang tanan gihatagan sa pareho nga gidaghanon sa panahon. Tinuod higala. 24 oras matag adlaw. Gani ang unang pangutana, pila ang panahon sa pagbuhat sa panginabuhi ang gihatag sa Dios kanato matag semana. Ato nasayran nga ang isa ka adlaw may 24 ka oras. Busa aron masabtan nato ang dagan sa panahon ug sa katuigan nan sa isa ka semana adunay 7 ka mga adlaw. O atong maihap sa atong mga kamot ang 7 ka mga adlaw. Magsugod Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes hangtod sa Sabado. Pila man ini sa isa ka semana ang gitugot sa Dios ngadto sa tao. Babasa nato ang Exodus 31 versikulo 15. Nagaingon, sa tataw kayo ang mga pulong gikan sa atong Dios. Sa unom ka adlaw pagabuhaton ang bulaton. Apan sa adlaw nga ikapito mao ang adlaw nga balaan sa pagpahulay balaan kang Hiuba. Higala ko, unom ka adlaw gihatag sa Dios alang sa tao. Apan aron ang tao dili magunahuna nga siya tag-iyas tanang butang og sa panahon, miingon ang Dios, apan sa ikapito nga adlaw imong hinumduman kini kay kini balaan alang sa imong magbubuhat. Alang sa tag-iya sa imong panahon. O giklaro nga kining adlaw nga diin ikaw mo pahulay ngadto diha sa imong Dios nga maglalalang. So klaro kayo mga kaygalaan nga ang tao dili tag-iyas panahon nato. Nganuman kay matag kapito nga adlaw human sa unom ka adlaw gihatag kanato kinahanglan mo serbisyo ta sa pagsimba sa ato maglalang sa pagsulod sa iyang kapulayan kay kini balaan at tubangan kaniya. Kay kini maoy nagsilyo nga adlaw nga ang tao dili
tag-iya sa iyang panahon. Kita, mga piniyalan lamang niini higala. So, wala tay katungod sa pagbago. Sa adlaw din, atong ilhon ang Diyos nga mao'y atong maglalalang. Ug siya atong simbahon sa pag-ila nga siya tag-iya sa atong panahon, sa atong kinabuhi. Busa, kinahanglan musulod kita sa iyang kapahulayan. Ngano man, kay kung dili nato sundon ang Diyos, kung magbuhat kita bisan sa adlaw nga iya sa Ginoo, sa atong gusto, unsay tubag sa Diyos alang kanato. Ang pangutana, wala ba'y kalainan kung unsa ang buhaton sa ikapito ka adlaw? Kaya ang tao maguna-una nga gusto niya na tibuok si mana, iyang himuon ang tanan para sa iyang kaugalingon. Apan hinumdumi, adunay tataw o klaro kaayo nga instruction ang gihatag sa Dios alang kanimo ug kanako bahin sa adlaw ikapito. Ang Isaiah 58:13 hangtod 14 ato mabasa. Kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw nga igpapahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan, og sa pagtawag sa adlaw nga igpapahulay nga akong kaymutan, og sa balaan ni Jehova nga halangdon, og mupasidungog ka niini nga walay pagbuhat sa imong kaugalingon nga mga kaagi, ni mangita sa imong kaugalingon nga kalipayan, ni magasulti sa imong kaugalingon nga mga pulong. Unya ikaw magakalipay sa imong kaugalingon kang Jehova, og pasakon ko ikaw sa tag-as nga mga dapit sa yuta, ug pakanon ko ikaw uban sa kabilin ni Jacob nga imong amahan, kay ang baba ni Jehova mao'y nagsulti niini. Klaro kayo ang gisulti ni propeta Isaias sa Isaias 58:13 o 14. Kung lamang dili ta magbuhat sa atong kaugalingon nga kalipayan, ni magplano sa mga bulaton para sa atong kaugalingon sa adlaw nga balaan, apan atong ipahaluna ang atong kaugalingon diha sa pagsimba sa atong Dios. Atong ilhon nga siya tag-iya sa atong kinabuhi, tag-iya sa atong panahon, higala siya maghatag kanato sa atong panginahanglan. Daghang mga pangutana sa uban nga ngano kining mga nagsimba sa pagsulod sa kapahulayan sa Dios, unom lamang kaadlaw ang ilang pagtrabaho, apan anaa man sila sa kalipay, anaa man ang mapanaring ngadto sa Dios, higala tungod kay ang gisulti sa baba nga gipamulong ni Isaias, iya kining saad sa Dios alang kanimo kanako kung lamang musulod kita sa iyahang kapahulayan ug mag-ila nga kita mga tinugyanan lamang sa panahon. Ug tungod ni ana ang Dios malipay kanato. May gahom ba kita sa pagtubo sa panahon? Daghang mga nausik nga panahon sa atong mga kinabuhi. Apan daghang mga utana, pwede ba nato mabakwi ang mga nausik nato nga mga panahon? Dunay kapanultihon sa pag-ingon. Squandered time is a wasted time. Kanang mga nausik nga panahon, mao'y mga panahon nga ato gigugol sa pagbuhat o sa paglihok diin ang ato lamang kaugalingon nga unodnon nga makalipayan, hilig mao'y ato gitagbaw. Mao na nga giila nga mga nausik nga panahon. Walay mahimo kita sa pagbawi sa panahon. Bisan usa ka daklit lamang sa ingon. Hinunua si Pablo, may tambag alang kanato. Busa, pagbantay kamo, pag-ayo sa inyong pagawi, dili ingon sa mga buang-buang, kung dili ingon sa malamon nga naggamit sa panahon, kay ang kapanahonan karon puno sa kalisdanan. Episo 15:15 ug 16. Klaro kayo ang tambag nga atong mga panahon karon puno sa kalisdanan, higala ko. Busa gitambagan kita nga magmaalamon, maggamit sa saktong panahon nga gihatag kanato diin ang ato Dios mahimuot alang kanato. Dili sa pagpasagad sa kaugalingon, kung dili pagbuhat sumala sa responsibilidad gusto sa Dios nga ato himuon aron sa paghimaya kaniya nga mao'y tag-iya sa panahon. Dugang pa ang Colosas 4 versikulo 5 nag-ingon, pag binutan kamo sa inyong paggawi, magapahimulos kamo sa panahon. So, tambag kini alang kanato. Kay ang panahon nato daklit lang, dili kita tag-iya sa panahon. Kung gusto kita magkinabuhi nga tag-as nga kinabuhi, adunay utlanan ang tanan. Busa miingon si Pablo, magbinuutan kita sa atong pagginawi. Atong pahimuslan ang panahon, pinagis pagbuhat suno sa mga buluhaton nga gusto sa Dios. Makitaan kita nga nagbuhat nga matinumanon. Sa panahon nato karon, unsay ang ayan natong buhaton? Ang dakong pangutana.
unsay ang ngayan natong buhaton karon. Kay ang panahon malisod, gitambagan kitang magmalamon, unsa ang angay natong himuon. Usayas 10, versikulo 12. Pagpugas alang sa inyong kagalingon sa pagkamatarong, dugmukan ninyo ang inyong wala matamni nga mga yuta. Kay panahona sa pagpangita kang yuba, hangtod nga siya moanhi o magpaulan sa pagkamatarong nganha kaninyo. Kinahanglan day nato nga magpangita kita sa atong Ginoo nini atong panahon karon. Dili ta magpasagad sa pagdagan sa panahon nga kinabuhi lang sa atong kagalingon. Ato itugyan ang atong kasing-kasing ngadto sa atong Dios. Si Propeta Osias nagpahayag sa unibersong kamatuoran. Busa si Pablo nag-ingon sa 2 Korinto 6 versikulo 2. Tanawa karon mao ang adlaw sa pagkahimutan sa Dios, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan igsoon. Dili ang ugma. Ninumdum ko sa usa ka istorya sa barberuhan. Mingaw kaayo ang iyahang barberuhan. Walay nagpagupit, busa na kauna-una siya, nagbutang siya og advertisement ngadto sa gawas sa iyang barberuhan. Og iyang gibutang, barber shop. Tomorrow, haircut is free. No? Barber shop, hair specialist. Tomorrow, haircut is free. Busa, sunod adlaw, ang mga tao, punsisok dayon. Nagpagupit sila. Apan, nalhimuot ang maong tag-iya sa barberuhan. Nganuman, kay nakahimo siya sa pag-ulikta sa mga gupit nga iyahang gihimo sa mga tao nga naglinya. Nungutana sila, di ba libre karon? Ingon siya, unsa man day nakasulat ngadto sa advertisement sa gawas? Maingon, gibasa nila, maingon, tomorrow haircut is free. Ugma ang gupit libre. Miingon ang pagpanggupit o barbero. Sa ugma pa to, karon bayad ka. So ang tanan yun, nakabayad. Nganuman, kay ang ugma igsoon, dili gayud moabot. Karon ang panahon sa kaluwasan gihatag kanato sa atong Dios. Busa kinahanglan karon kita budisyon sa pagpangita sa atong Ginoo. Diin kita magkinabuhi diha sa kaalam, dili sama sa usa ka buang-buang. Magkabala ka ba ang atong kaugalingon sa atong espirituhanon nga kahimtang karon? Higala? Roma 13:11. Og kana kamo sayod kung unsa ang panahon karon. Nga karon panahon na nga magmatag gikan sa pagkatulog. Kay karon ang atong kalawasan labi pa kaduol kaysa diha nga mituo kita. Igsoon, ang panahon hapit na. Kung unsa kaduol ang giwalis may balita nga si Kristo mobalik na, mas duol karon sa atong kapanahonan, mga igsoon. Sa banta-banta nato unsa kataas ang panuigon sa tao, dili tagas ang panuigon sa tao karon igsoon. Salmo 90 bersikulo 10. Si David bingon, adunay 70 anyos ang kinabuhi sa kalibutan. O kung naay rason sa kusog, maabot tag 80. Apan dili ikapasigarbo kay ang tao maabot gayod sa gitawag kamatayon. Higala. Busa si David miingon sa Salmo 89 bersikulo 47. O hinumdumi nga pagkamubo sa akong panahon. Mubo gyud ang atong panahon. Busa unsa ang espirituhanong buhaton sa panahon gihatag kanato? Busa giingon si Pablo sa 2 Korinto 5:20. Kinahanglan ingon nga matinugyanan magbuhat kita sa pag-unsa, pagwalis may balita sa pagpasing-uli sa tao ngadto sa ato magbubuhat nga mo'y tag-iya sa panahon. Hinumduman nato magpugas kita magsiunan alang sa buhat diin ang tao mapasig-uli ngadto sa atong Ginoo. O ang Dios maghatag kanato sa tubag sa atong unsa mga hago igihala ko. Hinumduman ako ang usa ka awit nga very familiar sa atong church hymnal, ang sowing bringing in the sheaves, no? Ang pagpugas sa buntag, pagpugas sa hapon. Binhi sa kaluoy gikatag-katag. Panahon sa ani atong paaboton, pagtigom sa uhay, kalipayng lunlon. Kalipayng lunlon, kalipayng lunlon. Pagtigom sa uhay, kalipayng lunlon. Pagpugas sa luha alang sa agalon, way sapayan lang basta magpadayon. Tapos pagbako hatagan sa ganti, pagtigom sa uhay, kalipayng buhi. Importante nato ang pagpakigbahin alang sa buhaton mga igsunan. Pagkatahom sa matiil ni adtong mga nagwalis maayong balita. Ingon ni Pablo sa Roma 10 bersikulo 15. O kini naghatag kanato sa kahigayunan nga kita moapil gayud sa bulahaton. Kanusa kita magbuhat sa bulahaton sa Dios? Ayaw og ugma. Ang tao mo ingon sa Juan 4:35, wala ba kamo manag-ingon upat pa ka bulan unya moagabot ang ting-ani? Lantawan ninyo ang kaumhan nga hinog na aron paga-anihon. Istorya ni Pastor Hinugin, usa ka colporteur, nag-retire na karon. Kanunay maghagit siya alang sa pag-agni sa tanan sa pagpigbahin sa bulahaton sa pagwalis may balita. Moingon siya,
Ang mga anihon, hinugin na. Apan ang mga mag-aani, hilawin pa. Kinahanglan nato makigsunan tibok iglesia, makigbahin sa bulaton ang total member involvement atong himuon makigsunan. Ug pasalamat kita sa tibok unyon, diin ang tibuok pwersa sa ato iglesia nakigbahin karon nining atong buhat sa pagwali sa maayong balita mga kaigsunan. Nganuman sa matag buhat nato sa pagwali, ginapaniguro usab nato ang atong kaugalingon nga kaluwasan. Ingon nga usa ka matinumanong tinugyanan sa panahon, may tambag ang ayan natong buhaton og nagdala kini og panalangin sa matag usa. Pinadayag 1 bersikulo 3. Bulahan ang tao nga nangadto sa kapunungan, magabasa sa pulong sa propesya ug bulahan ang nagapatalinghog ug magatuman sa nasulat nini kay ang panahon haduol na. Higala, ang pagpuyo sa panahon sa haduol nga pagbalik ni Kristo, mahinungdanon ang pagpauswag sa atong panahon pinagis pagbasa sa pulong sa Dios, pagpamati sa pulong sa Dios, unya bag kinabuhi sumala sa iyahang gisulti. Ang Ecclesiastes 3:1-8 nagpahayag nga adunay panahon matag katuyuan ilalom sa langit. Ang tao tinugyanan lamang sa mga mutang gihatag sa Dios kaniya. Busa atong hatagag panahon nga ang kining kay gayon ang gihatag sa ato sa Dios, ato ihimaya ngadto kaya. Ayaw kalimot ang Dios maoy tigtipig sa atong panahon. Ingon nga matinugyanan sa Dios, ato ang bahin sa pagkamatinumanon sa tanang panahon sa pagbuhat sa atong kapangakuan. Higala, nindot kaayo ang atong mensahe niining kagabion. Hinaot nga pinaagi niining atong natun-an karon, bahin sa pagkatinugyanan sa panahon, atong nailhan di ay kita mga tinugyanan lamang niini, aduna kitay obligasyon ngadto sa nagtugyan kanato. Muburang atong nga panahon, gutlo sa pagkinabuhi ninyo ta. Apan mahimo kining bililhon on ato itugyan ngadto sa paghimaya sa tag-iya sa panahon. Igsoon, himuon nato ang pagpagsiguli sa Dios. Higala kung naghandom ka nga inigbalik sa Ginoo, andam ka nga tawgon matinumanon nga alagad nga nagtagad sa panahon. Di nakahimaya ka sa imong magbubuhat o naghatag sa imong panahon. Nan pakiguban ikaw kanako. Ang imong desisyon mahimong usab sama sa akong desisyon. Hangyoon ko ikaw sa usa kapag ampo. Mag-ampo kita, higala. Amahan nga labing kamahanan, salamat sa mensahe nga among nakatunan nining kagabihon. Mahitungod sa among kapangukuhan o among pagkapiniyalan sa panahon. Hinaot nga kami mapasiguli diya kanimo, magbuhat sa imong bulhaton o sa panahon nga kahimutan, ikaw among pangitaon. Salamat sa kaluwasan imong gihatag sa matag usa. Among giampo ang tanan nga nagtugyan karon sa ilang kaugalingon diha kanimo. Midawat sa mensahe, ikaw magahaplas ang ilang tibuok kalag. Taga-islag kalipay Ginoo. O tungod sa nasabtan nga kamaturan, magkinabuhi usab sila. Ingon nga pinayaran, matinumanon sa imong ngalan. Salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.